Hello, hello, hello. Maayong buntag kanatong tanan. Ani anasad ang inyong higala o galagad nga si Teacher Michelle. So, welcome, no? Welcome gyud natong tanan. Okay. So, ani anasad ko karon para magpahigayon og usa ka video tutorial. Apan sa dili pa ta magsugod sa maong video tutorial, mamalihog unta ko, muhangyo ko kaninyo nga i-click ninyo ang subscribe button sa ako ang YouTube channel. Mao ang nakapangalan nga Teacher Michelle. Aduna po ko'y Facebook page nga naapod sa maong pangalan gihapon nga si Teacher Michelle. Okay? Daghang salamat. Pero mupadayon na ta. Ang atong video tutorial kabahin sa unsaon pag-online enrollment gamit ang DepEd website. Okay? Sigurado ko dagang mga ginikanan karon ang nangita sa maong video tutorial. Morning ako juning gimugna kay for sure dagang mga ginikanan gid ang nanginahanglan ni ini. Right? Painumdum lang po ni ako nga ang kaning ako ang video tutorial nga online enrollment para ra kini sa sakop sa Cebu City Public Schools, no? Ang sa probinsya nga public schools naapod sila ilang kaugalingong pamaagi sa enrollment, no? Kaning as far as this is concerned, kani nisakop lang ni siya sa Cebu City Public Schools. Okay? Kabahin pod sa ato ang pribado nga eskwelahan, aduna pod sila ilang kaugalingong pamaagi, no? Pangutan-on lang gyud nato sila. So, mga higala, unsa naman? Andam na ba mo? Okay. So, I think andam na gyud kaya to ang mga ginikanan karon nga viewers, no? Nga mo tan-aw ani ato ang video tutorial. So, dili na nako dugayon pa. Pabuta ko ninyo, mo balik ra ko. Bye-bye! Hello, mayong gabi, may gabi sa pag-usap sa ako ang mga pinalanggang mga kinikanan o mga higala kong mga magtutudlo. So, ani na sa takaroon sa usa ka video tutorial, no? Sa unsaon sa pag gamit o pag-entrada sa DepEd website para kita buhat sa online enrollment. Kay nungdom lang ni nako balik sa di ako magsugod nga kaning maong online enrollment para ra kini sa Cebu City. Nasabtan ra para kini sa mga eskwelahan nga nasakop sa Cebu City lamang. Okay? Ang kadtong mga eskwelahan nga nasakop sa mga lain-laing probinsya sa Subo or sa Subo, sa Cebu, may lahi silang pamaagi, no? May pamaagi sila nga sa ilaha pong proseso, no? Ang masunod. So kani maliko nako para ra kini sa Cebu City. Samtang katupong bahin sa mga pribado nga eskwelahan, aduna pud sila ilang kaugalingong pamaagi sa pag-online enrollment kung naamang gani po sila samang paagi. Okay? Sa dili pa magdugay, no? Atong padayunon ang atong maong video tutorial. Okay. So, ang una na kong ipakita ninyo, mauni ang atong unang buhaton. Musulod ta sa maong website. Okay? So, inig-apply na to sa ato ang browser or sa Google. I-entrada ninyo ang website. So, mo ni ang www.depedcebucity.com. Okay? So, para dili kita maglisod, ato lang ning kwaon tanan ug atong ikopya, no? Atong i-right click ang mouse, copy, ato ning ipaubos gamay, nya ato ning i-paste dire sa ato ang browser. Karon, ug kung maabli na ni nato, mao kini ang dagway. Okay? Mao kini ang dagway kung kita mo enroll na gamit ang online enrollment. So, mo ni ang dagway sa DepEd Cebu City nga website.
So, dili kita mo tanaw or mo tandog usa diri sa ubos. By the way, pahinumdom nako kaning naglihok nga araw, palihog lang pirmi, sunda lang ni para kamo magiyahan og tarong sa atong pag eksplikar niining maong online enrollment. Okay. So, diri ta mag-focus or diri ta magtan-aw sa ibabaw sa website. Okay? Ang pinakauna mao ni ang home, sunod ang about, sunod ang K-12, sunod ang resources, sunod mao ang atong tuyo, online enrollment, sunod procurement ug sunod tracking system. So, di ta manghilabot aning uban ang atong tuyo kanila. So, kung nainyo ang nabantayan, sa dili pa nako i-click ang akong mouse, kung ako lang iswag ang akong mouse padung sa online enrollment, na ay mo paubos nga usa ka kahon. Sulod sa kahon na ay tulo ka buok pilianan. Mao ang elementary schools, secondary schools, nasakop na ani ang junior high school or JHS, ug ang senior high school mao ang SHS. Okay? Apil pod niini nga pilianan ang integrated school. Okay. Karon, ang akong himuong ihemplo or example no, mao ang elementary schools. Ato ning i-click. Okay. Mahumanan ako og click. Mao ni ang mogawas. Okay? Naka-alphabetical na ni siya. Umingon tag alphabetical mga higala, nagsunod na ni abakada. Okay? A, B, C, D. Nagsunod na ni ang galaing-laing mga pangalan sa mga publikong eskwelahan. Okay? Karon, ang akong himong ehemplo, mao ang eskwelahan kung dis ako nagtudlo. Mao ang Labangon Elementary School. So, atong pangitaon diri ang maong eskwelahan. So, since Labangon man atong gipangita, naana nagsugod sa letrang L. So, kani, ang unang pahina or page, nikutobra siya sa C. So, atong i-click ang next. Okay? Ang next, naa diri sa atoang tuo. Tuo dapit sa inyohang screen. Makakita mo diha og next. Inyo na i-click. Okay, ini-click niya sa next, mo na dayon kini ang mugawas. Okay? So, atong sugdon diri sa babaw. So, C, D, E, G, H, I, K, L. Nara ang L. So, Labangon Bliss, dili ni mao. Labangon ES. So, gi-shortcut lang ni siya mga higala. So, ang pasabot ani, Labangon Elementary School. Okay? So, mo ni ato ang gipangita nga eskwelahan. Karon, gikan aning Labangon ES, atong isubay diri sa tuo dapit. Naay naka-blue nga mga naka-blue nga pwede natong ma-click, no? Click here to enroll. So mo tuplok kuno ta diri para kita maka-enroll. So ato ni ituplok. Inigtuplok na to gikan ani nga page, automatic mo apply siya og laing pahina or page. So mao na kini ang sinugdanan sa atong online enrollment. Karon, sa dili pa magsugod atong online enrollment, na ay mga gagmayng pahimangno, no? Ang DepEd para kita mahanoy ang paagi or ang atong pag-entrada sa maong online enrollment. Okay, number 1. Ang unang pahimangno or instructions. Ako unang basahon sa in English ug akong isalin sa Binisaya. Okay, atong pagasugdan. Number 1, this enrollment survey shall be answered by the parent or guardian of the learner. So, kaning maong enrollment survey, kinahanglan kini matubag sa ginikanan o di ba sa guardian nga nagbantay o nagkauban sa maong bata or learner. Okay, klaro na taan na. Ikaduha, please read the questions carefully and fill in
all applicable spaces and write your answers legibly in capital letters. Items not applicable, write N-A. Okay, ato ning isalin og ayo no. Ang number 10, ang number 2, okay? Ang buot pasabot ini, ipabasa kuno pagtarong ang mga pangutana. Unya, ug kung naa natay dapat itubag or i-type, kinahanglan ang atong tubag naka-capital letter. Kung sa may buot pasabot anang capital letter, mga higala. Capital letter, parehas ani. Parehas silang dagko nga letra. So, dili dawaton sa online enrollment kung ang inyong pag-type gagmayng letra. So, kinahanglan dagko ang letra sa inyohang i-type. Okay. So, ug kung galing na ay mga pangutana nga dili mosibo or wala mo'y ikatubag sa maong pangutana, ayaw kamo og kabalaka. Kay pwede ra na ninyong mabutangan aning N/A. Okay? Pwede ra kamong musulat ra og dako nga letter N/A. Maura kini ang inang isuwat sa mga pangutana nga wala kamoy ikatubag o wa mo kahibalo ug unsay inyong itubag. Okay? Number 3. For questions or clarifications, please ask for the assistance of the teacher or person in charge. Okay, unsa may but pasabot sa number 3, kung aduna mo'y mga pangutana o gikaylibgan sa maong online enrollment, kinahanglan muduol kamo sa usa ka maestra o naibal-an ninyo nga maoy in charge niining maong online enrollment. So, mga higala, mga ginikanan, kung aduna mo'y connection or kaila nga maestra sa publiko or sa publikong eskwelahan, pwede ra kamo mo direkta kaniya para magiyahan kamo ug unsaon sa unsaon sa pagtubag sa mga pangutana o mga gikalibgan ninyo sa maong enrollment. Okay? Karon, ako lang balikon gamay ang number 1, no, para atong mahubad og tarong ug unsay mga kinahanglang hinumduman ini. Sa number 1, nakasabot ko nga dakong kalisod nino sa ubang mga ginikanan, hinlabi na nga dili pa kayo ingon sayod sa paggamit sa computer man, sa laptop man o bisan mangganik sa cellphone, no? So, pwede ra kayo mo, kamong mga ginikanan nga adunay maong kalisod, ayaw mo kabalaka, ayaw gyud mo kaulaw, no? Pangita mo o pwedeng motabang ninyo. Pwede kining silingan ninyo, parinti ba kaya ninyo nga adunay know-how or adunay alamag sa paggamit aning maong computer or cellphone, no? Ayaw din mo kaulaw. Ikaduha, okay? Ayaw gyud kalimti nga inyo na daang i-set up, okay? Sa katong mga ginikanan nga mangayo og tabang, ayaw kalimti itugon ang inyong suguon, okay? Nga kailangan iyang i-caps lock. Okay? Kung isuwat diri ha, iyang i-caps lock. Kung nagamit gani mo og usa ka computer, makita niya ang caps lock. Kung i-click na niya daan ang caps lock, automatic dagko na dayon na nga letra ang mugawas inigtuplok ninyo sa letra. Okay? Kung nagamit man sad gani mo og cellphone, okay, or smartphone, cellphone o smartphone, inyo ra nang i-set up ang inyong cellphone or smartphone sa keypad nga mahimo siyang dagko nga letra. Okay? Aduna pa din ko ilaing pahimangno or pahinumdum. Katong mga ginikanan nga mamalihog bitaw sa pag-entrada sa enrollment form, ayaw intaw ninyo nga moingon lang mo, for example, ang pangalan sa inyong silingan, Maria, palihog ko, nanadiri akong NSO sa kong anak, ikaw na ipa-enroll. Ayaw intaon anak.
Kinahanglan kung tabangan magikang Maria, ikaw naakatupad ni Maria samtang nag-entrada siya sa papilis or sa enrollment form para sa paglikay sa mga sayop-sayop. Okay? Para ug unsa man gani ang masayop og tuplok sa imong gisugo, imo rang makurihian dayon ug makita sab nimo nga wala giyama-yamaan ang pag-entrada niini, no? So, importante gyud kayo kana nga pahinumdom. Okay? So, naingon naman tingali nako ang dapat nakong ipahimangno kaninyo sa atong instructions, no, or pahimangno gikan sa DepEd. Okay, so mahuman na ditag sabot aning maong instructions, ato na dayon ning ituplok ning next. Okay? Okay, kaya ato click. Karon nga na-click na nato, mo ni ang unang parte nga atong ansiranan. Mao ni ang letter A, grade level and school information. Okay? Diri namo mahibaw-an namong mga taga DepEd, diri ni namo mahibaw-an ug unsa na diing graduhan nimo pasudlo ng imong anak ug unsay eskwelahan or asa nga eskwelahan gikan ang imong anak. Okay, importante kini. Sige, pagasugdan na nato. Atong sugdan aning A1 school year. Usa may bot pasabot ani. Ang gipangayo ani mga higala mao ang unsa naman di ay nga school year karon. So ato ra ning tuplokon kung nakakita mo aning naiburag arrow nga nag tudlo padung ubos, ato lang nang siyang i-click. Ini-click na to wala may laing school year. Kaya ang ato ang school year karon usaraman. School year 2020 to 2021. So ato ra na siyang i-click mga higala. But pasabot karong school year ninyo ipasulod ang inyong anak. A2. Check the appropriate boxes only. So inyo hara ko nung ituplok ang saktong tubag. Okay? Unsa dinhi ang LRN. Okay? Kaning LRN mga higala, mao ni ang inyong makit-an sa gawas sa card sa bata, no? Mo reflect na siya or matamla na siya sa report card sa bata. Karon nakasabot ko nga tungod aning pag-usbong sa maong COVID-19 nahitunong man siya nga niusbong siya pag March 19 pag March 2020. So dito nagsugod ang atong ECQ and all. So wala kita naka-proseso no sa tarong nga pag-release sa report card ug nakasabot ko nga daghan kaninyo ang wala gyud pa nakadawat sa report card. Busa wala pa jud moy alamag possibly sa LRN sa bata. So ug kung kana ang nahitabo ninyo nga wala moy LRN, inyo ra ning i-click ang no LRN. Pero kung kamo nagrasyahan nga nasayhan mog hatag sa inyong LRN, so pwede na ninyong i-click ang with LRN. Okay? So sa pagkakaroon ang atong example nga gamiton, moingon lang tag no LRN. Sige, naot nakasabot mo ani nga parte kay mo iswag na ta sa A3 returning or balik-aral. Unsa may bot pasabot ani mga ginikanan? Bot pasabot ani sa pag-identify lang nino or pag-identify lang kini kung ang inyong bata ni balik ba pagka grade 1 or ni balik ba pagka grade 3 or unsa ba, no? Pero kung wala gani kaluyan sa Ginoo nakapasa ra gid siya sa niyang niaging grado, pwede ra kita mo tuplok og no. Apan kung nahagbong kini sa bata, iya gini i-click og yes or ato gini i-click ang yes. Okay? So sa kani nga example atong i-click ang no. Okay, kung wala na tay gikalidgan sa maong parte, mo iswag na ta sa A4 grade level to enroll. Unsa may bot pasabot ani? Unsa kuno ang grado nga inyong ipasulod sa inyong bata or isulod sa inyong bata. So again, nakakita na sad mo ani sama sa kaganiha nga naay arrow nga
tudlo paubos. So ato ning ituplok or i-click. Okay. Since naaraman ni sa elementarya ang Labangon Elementary School, so gikan ra ni sa kinder hangtod grade 6. Okay? So atong himuong example ang grade 1. Since ako usaman ko ka grade 1 teacher. Okay? Karon. Sunod, kung wala na pangutana aning A4, mupadayon na ta sa A5. A5, last grade level completed. Okay? Unsa kunoy nahuman nga grado sa pagmiagi sa inyong bata. So, kung inyong gipasulod inyong bata og grade 1 karong tuiga, buot pasabot, ato na po ni i-click ang arrow nga nagtudlo sa ubos. Okay? Buot pasabot, ang inyong bata nakagraduar siya sa pagka-kinder, pagmiaging tuig. Okay? So, mora na pasabot sa A5. Sunod, A6. Last school year completed. Okay? Unsa kunong tuiga natapos sa inyong bata ang iyang pagka-kinder. Okay? Morning pangutana sa A6. Kung ning graduar o kinder ang inyong bata, unsa man siyang tuiga nakagraduar. Okay? Ang pinaka-common na tong tubagon is pagmiaging tuig. Mao ang 2019-2020. Apan mga ginikanan, ako lang ning klarohon. Kay ako isip grade 1 teacher, naka-experience sad ko nga adung na ko'y bata nga taon sad pagka-graduar niya og kinder, nakalatang siya usa ka tuig in town nga wala siya naka-eskwela, no? So, atong butangan og ehemplo. Ibutang ta ang inyong anak nakagraduar sa pag-kinder sa 2017-2018. Apan, naay nahitabo posible or nagka-problema kaya mo nga wala taon ninyo na pa-eskwela inyong batag usa ka tuig. So, mo ni ang 2018-2019. So, unsa man ang inyong ibutang dire kung ning-graduate ni siya 2017-2018 sa kinder, kani ang inyong pilion, no? Kung unsa siyang tuiga ni graduar sa pagka-kinder niya. In kaso kung ang maong experience mao nay nahitabo ninyo. Okay? Pero kung normal ra gani, kung ning subay gyud sa tuig ang inyong anak, so kanilang atong tuklokon 2019-2020. Okay? So, I hope na klaro ni nako pag-eksplikar, no? In kaso og naay maong kaso, ang uban ninyong mga ginikanan nga nagtan-aw karon sa akong video tutorial. Okay. So, kung wala na'y kalibgan ani, mo iswag na ko sa A7. Mao ang last school attended or ang school ID. So, karon ayaw mo kabalaka mga higala. Kung in kaso wala mo kaila or kasayod, no? Upunsa ang school ID. Pero just to give an example, ako nasayod man ko upunsa school ID na to sa Labangon Elementary School. So akong isuwat 119886. Apan kung kamo wala mo nasayod upunsa school ID, no? Sa gitungahan sa inyong bata pag miaging tuig, pwede ra ninyo kaayong isuwat ang pangalan sa eskwelahan. So kung ibutang ta nag-kinder ang inyong bata diri ra gyapon sa Labangon Elementary School, so inyo rang isuwat diha Labangon Elementary School. Okay? So dili lang ni siya mo limita sa Labangon Elementary School, ha. Kay naman po'y posibilidad nga gikan mo sa laing eskwelahan sulod sa Cebu City, no? So ibutang ta gikan baron mo sa sa may Cebu City nga ehemplo, gikan baron mo sa butang ta Guadalupe, no? Guadalupe Elementary School, pwede ra sab kana. Depende ra gyud og unsay mo apply, no? Kung asa gikan kay mo man last school attended, asa kuno gikan mi eskwela ang imong bata nga nakagraduar siya og kinder.
Okay? So, ang ato lang yung example dire, butang tanga, dire siya nag-kinder. So, Labangon Elementary School. Okay? Hinaot, klaro ra ni diring dapita. Atong padayunon sa A8, school address. Okay. So, ang ato ang school address, mao ang Katipunan Street, Labangon, Cebu City. Karon, in kaso lang ug wala gyud ninyo masayre no ang maong address. So in kaso gani kung nahinumduman ninyo ang atong pinakaunang parte sa atong video tutorial nga kung naamoy na libgan nga pangutana ang inyo rang isuwat no kung mukahibaw gyud kung sa school address kay katong N/A. Okay? Kung naa gyud mo gikalibgan or wala gyud mo nasayod ug unsa ang school address. Apan kung kamo nasayod isuwat no? Isuwat lang. Labangon, Cebu City. Okay? So, gikan sa A8, mo iswag ta diri sa A9 kung wala na mo kalibgan dira. Ang A9, school type. So, kani, ang ato ang gi-assume or ato ang gi-example kunuhay nga gikan ang inyong bata or inyong anak sa Labangon Elementary School. So, busa ang Labangon Elementary School, dili man siya private school. So, diri ta sa public. Apan, kung ang inyong bata, posible maning mahitabo nga ang inyong bata gikan og pribado nga eskwelahan. So pwede sab kamo mo pili og private. Depende ra gyud na og asa gikan ang inyong bata. Okay? Sunod. A10, school to enroll in or school ID. Okay, so dili na ta mabalaka ani. Kaya ang but pasabot ani unsa kuno ang pangalan sa eskwelahan nga i-enroll sa inyong bata. So since nipili naman ta ato diri pag-una sa Labangon Elementary School, so automatic inigtuplok na to sa arrow, mugawas na si Labangon Elementary School diri. Okay? So South District 4 SD4 Labangon Elementary School 119886. Ito na ituplok. Okay? Sunod. A11. School address to enroll in. So, kung nasayod ka mo sa address sa ato ang eskwelahan, so pwede ra gyud kay na ninyo tubag diha. Apan, tutla, Labangon Cebu City. Okay? Kung nasayod ra mo nga mauni ang address sa ato ang eskwelahan, di pwede kay na ninyong i-type. Apan, kung wala gyapon mo gyud nasayod o unsay address nato, again, pwede ra gyud kay na ninyo butangag N/A. Okay? Ayaw lisod-lisura inyong kagalingon kung galibog mo. Okay. Sige. So, nahuman na ta sa atong unang pahina. Nahuman ta anik tubag sa unang pahina, ato dayon ning i-click ang next. Okay, tuplok na nato. Next. Alright. Pagahuman ato, ang sunod na nasa natong tubagon, ang student information. Kung sa may but pasabot ani, impormasyon sa bata. Okay? Atong pakasugdan sa BA or rather B1 PSA birth certificate number if available upon enrollment. Okay. Kini in kaso gani og wala gyud moy birth certificate pa, pwede kay na ninyo butang NA, no? Oops, NA. Apan kung naa na gani na sa inyo ganing kamot ang NSO sa inyong bata, unsaon din na ninyo pagkakita sa PSA birth certificate. So kung nasayran lang ninyo ang ibabaw, no, tagaan ta mog usa ka example sa usa ka birth certificate, no, NSO birth certificate.
para akong mapakita ninyo o dis-ani ninyo kitaan ang maong number. So mangita ta og klaro-klaro nga example, no? Okay, kani lang. So kung mauni ang asa naman to atong example unta. Gawa ni man. Na. Okay. So kung mauni ang atuang or ang inyong birth certificate sa inyong bata, wala ni isong. Okay. Kung mauni ang birth certificate sa inyong bata, kung nakabantay mo, na ay registry number sa babaw. Okay? Naa sa babaw, tuo dapit, no? Naa dire. Subaya palihog ang ako ang cursor. So naa na dire mo tamla. Okay? Kani nga numero mo na inyohang ikopya dire sa PSA birth certificate number. Apan kung wala gani gyud moy birth certificate or NSO, mutangan gyapon na ninyong NA. Okay? Sunod, B2, Learner Reference Number or LRN. So, sama sa ako ang giingon ninyo, ayaw kabalaka kung wala ka mo'y LRN, no? Kaya nakasabot gyud ta ani tungod gyud aning pandemya, mao gyud nakaingon kung anong daghan kay tagkuwang, no? Especially kaning LRN. So, ayaw lang mo kabalaka ug kani ayaw lang ninyo butangig NA. Kay nga naman, ang requirement manggod ani, kinahanglan numero ang imong isuwat. So, dili siya mo basa kung imo nang butangan o letra. So, i-blanko lang ka na siya. Okay? Blankuhi lang na kung wala mo yung LRN. Sunod, arita sa B3, last name. Okay? Unsa man di ay last name sa imuhang bata. So, akong i-example ang akong pangalan. Kunuhay, ako ang estudyante nga mag-enroll. Okay? So, last name or family name. So, ako ang apelyido, mao Pitaluna. So, muna akong ibutang akong apelyido. Sunod, B4, first name. Unsa may unang pangalan sa imong anak? No? Or unsa may pangalan sa imong anak? So, ako, Michelle Joyce. Anak. Okay? So, please take note ka, naman siya uban diha, no, nga magpangalan sa ilang anak, maabot og tagtulo, tag-upat. Nakabot pangan sa usa ka pangan. So, ikumpleto gyud na siya diha. So, kung ibutang tag Michelle, Joyce, Maria, Shona, Faye. Butang ta. Mao na imong gipangan sa imong anak. Kana gyud mo isuwat. Ayaw putla. Okay? So, in my case, Michelle Joyce man akong pangalan. So, kana ara akong ibutang. Sunod, ang ako ading middle name. Excuse me, kabir. Pasensya mga higala. Sa ako lang pasigig storya na uga gyud akong baba. So, mabalik ta. B5. Middle name. So, middle name, ang akong middle name kay Go. So, ako lang ning klarohon ha, kay nakasabot ko sa ubang mga kaso nga naadyoy walay mga middle name nga mga bata. Hinlabi na kung naay mga kaso nga separated baron sa papa or sa mama, unya ang apelyido ra nga gida ang papa or ang mama ra ba kaya. So wala siya gida nga middle name. Okay ra gyud kayo na. Ayaw mo kabalaka kung wala mo ma-entrada nga middle name kay pwede ra na ninyo butangag N/A. Okay? Sunod. B6. Extension name or
ang bot pasabot sa extension name mauna kung naba na ipangan nga junior, no, or the third, the fourth anak, nabay nga anak nga pangan inyong anak, so inyo nang tan-aw diri. So again, napoy arrow down or arrow nga nagtan-aw or nagtudlo padung ubos, inyo ra nang i-click. Okay? Kung wala gani ing ani ang pangan sa inyong anak, wala junior, senior, the first, the third, second, third, fourth, fifth, yung sa panadiha, inyo ra ning i-click ang NA. Bot pasabot, dili applicable. Okay? Wala ing anak inyong anak. Sunod, B6, B7. Date of birth, no? Ang una na to ani kay isugod na to sa buwan, sunod sa adlaw, sunod sa tuig. Okay? Sunod sa tuig. So akong himog example ang ako So Agosto man ko 08 dash. Ang adlaw na kong natawhan 26. Okay. Ang tuig dili na ko i-apply kay may buong ni diri nganong 1990 ko. So atong himuog example sorry. Atong himuog example kunuhay mo grade 1 ko, which is ang tuig ako ibutang diri 2013. Okay? So kung 2013 more or less 7 ang akong edad. Okay? So mo ni siya si B7 o si B8, magsunod ra gyud na sila. Sunod, B9, sex. Okay? Sex or gender. No? Unsa man ni siya? Lalaki or babayi ba inyong anak? Male, lalaki, or female, babayi. Okay? In my case, ako may ihimong example. So, ako i-click ang babayi. Sunod, B10. Belonging to any indigenous people or IP, community or indigenous cultural community. Okay? Kung dili kay mo labot aning gitawag og indigenous people, inyo rang i-click ang no. Apan kung labot ka mo click mo yes. In this case, I will click no. Sunod, B11. So, konektado ra ni si B10 o si B11. Kaya ingon si B11, if no gani ang inyong itubag, inyong ipili diri sa B11 mao ang NA. Pero kung yes ang inyong itubag, pilian din ninyo kung asa ani. Okay? I'll just click NA. Sunod, B12. Mother tongue. Unsa di ay ang gimat-an nga lengguwahe sa inyong bata? Manay bot pasabot sa mother tongue. So, kung Binisaya gani, mo-click mo aning Cebuano. Kung Tinagalog gani inyong gimat-an nga lengguwahe, hala Tagalog. Kung napagani ilain, inyo lang i-click ang others, no? Kung Chabacano ba, Waray, nga wala gi-specify diri, i-click lang yun ang others. Apan, kung Cebuano gani ang namat-ang lengguwahe, click lang ang Cebuano. No? Okay. Sunod, B13, religion. Okay, unsa kuno yung relihiyon nga namat-an sa bata or mo'y gigamit pagyapon karon sa bata. So, naay pipila diri ka mga relihiyon nga pwedeng mapilian ug asa ni ini nasakop or asa mo ini nasakop. So, unang option, Bible Baptist Church, Iglesia ni Cristo, Islam or Muslim, Roman Catholic, Seventh-day Adventist. So, mo ni ang pipila ka relihiyon nga gipapilian diri. Apan, kung ang inyong relihiyon wala gi specify diri, no, or wala nabutang diri as pilianan, atong i-click ang others kung wala man gani. So sa akong kaso, usa man ko ka Roman Catholic, pili lang ko aning Roman Catholic. Sunod, B14. Does the learner have special needs?
for learners with special education needs. Okay. Kani, dako kayo ni siyang or kinahanglan gini siya mapaklaro ha. Kung moingon manggutag special needs or special education mga ginikanan, buot pasabot naakitay papilis anino gikan sa doktor, natay medical nga papilis gikan sa doktor nga nagpamatuod nga ang ato bang bata Down syndrome ba, no? Naabay diferensya sa mata, naabay diferensya sa pagdungog, no? Or naabay autism, ADHD, mo na ato ang i-classify as special education. Okay? Busa kung walay ing anang diferensya ang inyong anak, although dili man gyud na ingon diferensya, no? Mo lang gyud na ang nahitabo lang gyud nila kay mga inborn mga tawag good, no? Nganing mga kasuha. Kani bisan pag kung kamo mga ginikanan, ibutang ta lang ha, ato lang i-example. Kung ibutang tag kamo, mupugos mo nga maunay sitwasyon sa inyong anak apan wala mo ikapakita nga papilis nga mauna, dili gyapon ni nato ma-classify as under special needs. Kay na ang kita gyud sa eskwelahan mangita gyud ta aning official medical papers ani, no? Nagyoy dapat doktor or espesyalista nga doktor nga mo pamatuod nga mauni ang kaso sa inyong anak, no? Otherwise kung dili man gani na applicable, kung dili gani ang ana inyong anak, inyo ra nang i-click ang no. No? Apan kung naa gani, mo click mo yes. Okay? So, in this case, mo click lang ta og no. Ha? Ang naot lang unta ko nga nasabtan ni diri dapita, no? Sunod is B15. If yes, please specify. So since nitubag man ta og no, so no need to specify kung unsa na siya. Ang ato lang nung isuwat kung no atong gitubag is N/A. Okay? Now, sunod is B16. Do you have any assistive technology devices available at home? Like screen reader, braille, or DC? So, kung wala gani mo aning maong mga assistive technology, no na siya. No? Ang but pasabot aning assistive technology manggod mga higala kana kung special needs inyong bata, special education needs, pero apan kung dili kani, no gyapon ang answer. Okay? Then B17 konektado siya sa B16. Kung yes kuno imong tubag, ipa-specify kung unsa man gani ang naani mo. Apan kung no imong tubag, mao ra gyapon N/A ang inyong tuplok. Okay, sunod. B18. Address, house number, and street. Okay? Importante yun kayo ni mga higala. Mga pinalangga nga mga ginikanan, importante kayo ni nga ato ning specify, no? So, in my case, akong isuwat phase 1, block 3, lot 8, shortcut lot 8, Brook Ridge, subdivision, Dr. Pablo U. Abelia Street. Okay, kutob lang ta diha kay street raman ang gipangayo niya. Okay? Mo ni siya ang B18. Sunod ari na punta sa B19. Unsa dita nga barangay na sakop? Ako na ang kaning amuan na sakop pamangyapon siya sa Labangon. So ako isuwat diri Labangon. Sunod sa B20, city or municipality. So butang tag Cebu kay nasakop man ta sa Cebu City. Okay? Sunod sa B21, asa kuno ta nga probinsya na sakop. So again, part punta sa province of Cebu. Okay? Kinaot unta nga naklaro ra nako tanan pag eksplikar no ang tanang naaani nga pahina. Karon kung mahuman na tagtubag ani nga pahina, ato na pong ituplok ang next. Okay, ani ana kita sa
kanang ikatulong parte no sa ato ang ansiranan or kinahanglan natong tubagon. Kani nga parte mao ang parent or guardian information. Okay? Impormasyon ni ninyong mga ginikanan. So importante sad kayo nga naami may bawaan diha ninyo inlabi na inyuhang contact number o address no. Kay kani ba yang bag-o na tong pamaagi kaning gitawag na tong new normal ha perminti kita aning magsigig komunikar kay sa aning sitwasyon na dako na gyud kay imong papel no magtinabagay na gitang duha kami nga isip maestra o kamo pod mga ginikanan no kay tungod kay dili naman ni sama sa una nga mahatag ang tibuok adlaw napong mga maestra ang atensyon no sa bata. Di naman ni pwede sa karong panahon kay na naman tay distant learning no distant learning methods. So importante kay nga makakomunikar mi ninyo kay para matabangan ta mo or magiyahan mo namong mga maestra sa unsay dapat isubay no isubay og tudlo padayon og tudlo sa panimalay no. Sige ninaot unta na klaro ko na sa nang mga ginikanan nga nananaw karon sa video. So musugod ta aning C1 or father's full name. Okay? Atong siguraduhon nga ang ani nga sequence ato unahon na tong apelyido or surname. Sunod ang atong pangalan. Sunod ato ang middle name. So ayaw lang ang initial mo isuwat ang middle name gyud kompleto So akong example diri ang pangalan taon nga akong mamahan namatay na ba taon to. Ako sa aning gamiton So Go, apelyido, Maximo. Okay? Sunod middle name dayon ko. Okay? So, balik ko na ko, apelyido, pangalan, middle name, no? Sunod, una siya ang C1. Ang C2, highest educational attainment. Unsa ko no'y pinakataas nga natapos ninyo sa inyong pag-eskwela. So, ato na po na ituplok ning araw nga tudlo paubos. So mo ni siya ang mga pilianan no kung ning tapos bakag elementary graduate, ning tapos bakag high school graduate, kung ning tapos bakag vocational or kanang sa TESDA, ni tapos baka og college or dili ni siya tapos kung nakatungtong bakag kolehiyo. Bali wala gyud mo natapos ba pero nakatungtong kag kolehiyo, no? Or mo na siya college level or nakatapos gyud mo og kolehiyo mo ning college graduate, no? O kinatapusan nga possible nga natapos nimo mao ang master's or doctorate degree holder, no? Sunod ani mao ang did not attend school. So para ra ni sa mga higayunan nga ubang mga ginikanan pud taon na wala gi kang tungod sa kalisod sa sitwasyon or sa panahon wala taon nakahigayon og adto sa eskwelahan tungod sa kalisod sa panahon, no? So kung mo apply ganina nimo kana ray no i-click. Apan kung nakatapos gyud mo pwede mo aning college graduate, no? Depende ra gyud kay ni kung unsa inyong natapos, no? So ang ako lang i-click ning college graduate. Okay. Sunod, hinaot unta na klaro ta aning C2. Ari na pud sa C3. C3, employment status. Okay, unsa may but pasabot sa employment status? But pasabot niini unsa di ang estado sa inyong panarbaho. Full time nanarbaho pa ba gyapon mo full time or part time ba mo nanarbaho? Or wala ba mo nanarbaho pero naamoy negosyo, no? Self-employed, or nawan-an ba kaya mong trabaho tungod sa ECQ, or wala lang jud mo'y trabaho, or
others. Para unsa dining others? In kaso kung tungod manggod aning COVID-19 mga higala na manggoy ubang mga trabahuan nga nag-offer or nanghatag og kaning gitawag from work from home, no? Nagtrabaho ka sa inyong balay, no? Kasagara online ni sa mga higala. So kung ingana gani ang inyong setup, inyo na i-click ang other, kuman inyo na yung i-type work from home. Okay? Apan kung dili gani na mo apply ninyo, kung full time gani mo, i-click lang na ninyo ang full time. Okay? Sunod, C4, working from home due to ECQ. So, muna akong gihisgot ninyo kagani ha, nga others, work from home. So, kung wala gani, kung inyo ganing gi-click diri ang full time, no? Or ang ubang mga options diri, so, dili ni mo aplikar ninyo. So, inyo ra ning i-click ang no. No? Apan, kung na-work from home mo click mo yes. No? So, kani ato lang ni i-click ang no. Ano yung example? Sunod, C5, contact numbers. Sus kani gyud ang pinaka-importante kay mao gyud ni ang amuang pamaaging mga maestra sa pag komunikar ninyo, no? So, example, kung cellphone ra ang naninyo, pwede ra sa inyong cellphone maibutang ninyo, no? Kung naamoy telepono, pwede pod, no? Sunod, C6, mother's maiden name. So, unsa may bot pasabot aning maiden name? Pangan sa inahan sa pagkadalaga. Okay? So, ang apelyido, ang pangan ug ang middle name, ang inyong isuwat diri kay ang pagkadalaga nga pangan sa inahan, no? So, akong isuwat diri example ang pagkadalagang pangan sa akong inahan, no? So, Nazareno, Rosalina, Cuario. Okay? Nazareno, mo ni siyang apelido. Sunod, Rosalina, pangalan. Cuario, mo ni ang middle name. So, yung ani, pag-arrange ang pangalan sa inyong inahan, ha? Sunod, C7. Mother's highest attainment, educational attainment. So, mo gyapon, parehas atong gitubag nato diri sa babaw, bahin pod sa papa, no? So, parehas ra gyapon og pilianan, elementary graduate, high school graduate, vocational or TESDA, college level, college graduate, master's or doctorate degree, or wala gyud naka-eskwela or did not attend school. So, ato lang ibutang gyapon diri college graduate. So, again, mora gyud ni siya, no? Dumdumi lang yun ang mga options ani no ug unsa ra gyud mo aplikar ani ninyo. Sunod, C8, mother's employment status. So kaganiha ang gipangutana ang sa papa man, ang karon na sa ang gipangutana ang mama. So unsa man, full time ba nagtrabaho ang mama, part time, self-employed or nabay negosyo sa balay, unemployed or wala natangtangan og trabaho tungod sa ECQ, or wala gid siya nagtrabaho sukad. Okay? So ato lang ning siyang example ang full time. Okay? So mo gyapon pareha to kaganiha akong gingon kung nag-work from home gani si mama, i-click lang ning others na suwat ra gyapon work from home. Apan kung wala gani, ayaw lang na siya i-click na box or option. Sunod, C9, working from home due to ECQ. Okay? So again, kani atong gipili diri full time man, so dili ni mo aplikar nato. Ang atong itubag diri no. No? Apan kung nag-work from home kita, yes ato i-click. Okay? Na unta naklaro ta aning ding datita no? Kinatapusan nga ansiranan ani nga pahina. C10, mother's contact numbers. Okay? So, importante yapon kayo no nga ato dyan i-fill upan. No? 0942-541-655. Okay? Pwede cellphone, pwede telepono. No? So, pwede ra kayo na. Mahuman tag-answer ani nga pahina, ato na po ning i-click ang next. Okay. So, ani anata sa kinatapusang
parte sa ato ang ansiranan, no? So letter D, household capacity and access to distance learning. Okay, so may but pasabot ani. Unsay kakahayahan sa inyong panimalay nga maka distance learning ita. Okay? Mura na siya og survey diring dapita para nato mahibal-an kung pipila ka pamilya sa maong eskwelahan nga na-enroll diri sa Labangon Elementary School ang may kapasidad, no, nga makapadayon sa distance learning. Okay, atong sosihon ni. Sugda to sa D1. How does your child go to school? Choose all that applies. So ang pangutana, unsaon kuno pagtunga sa eskwelahan sa inyong bata? Pinaagi ba sa paglakaw or walking? Pinaagi ba sa public commute or sa atong kaso jeepney, habal-habal, unsa pa na diha. Sunod, family-owned vehicle or naba mo'y inyong kagulingong motor, inyong kagulingong sakyanan nga mo'y makahatod sa inyong bata. Or naabay school service. So sa atong kaso wala pa man hinuoy instructions no nga mag school service ta. So nara aning mga options. Pwede sab kaning tulo inyong piliun. No? Kay di man nato matagan, posible tingali nay panahon nga maglakaw ta kay wala joy sakyanan hinlabi na karon nga gihunong pa ang mga public transportation or kanang pampubliko nga transportasyon, no? Or kanang kung naabaron tay sakyanan, makasakay ta sa sakyanan apan kung matungnan ta sa coding baron or daghang kaso, no? So ato lang ning i-click ang tulo kung applicable aning tulo. Apan kung duol ra gani kay mo sa eskwelahan nga inyo ra mabuhat kay paglakaw ra, pwede ra po walking, no? Depende ra gyud og asa ani ang mo aplikar diha ninyo. Okay? So ato lang i-click ang walking. I-apply lang nato kung unsay na-apply yun ako. So family owned vehicle lang po. Sige. So ari na ta sa D2. Kaniha maminaw ta og tarong kay medyo technical ni siyang dapita diri. So D2, how many of your household member including the enrollee are studying in school year 2020-2021? Please specify each. Okay, ang pangutana sa dito, pila kuno kabuok membro sa inyong panimalay ang nag-eskwela pa? Ha? I-appeal na kana og kwenta ang inyong bata nga inyong gi-enroll. Okay? So, ang pagkwenta daan ni dili lang ingon nga ibutang tano na kay 5 ka anak. Na kay usa ka grade 1, usa ka grade 3, usa ka grade 5, usa ka grade 8. Tang talang anak. No? Dili bot pasabot nga kinahanglan ang upang igsuon sa imuhang grade 1 nga bata na sa Labangon Elementary School nga eskwela. Kanilang pag-identify lang ni kung pila ni kabuok estudyante sulod sa balay. Bahala nag-asa na sila gikan or asa na sila mo eskwela uban. No? So, example no. Ato tong example tong akong giingon nga 5 ka anak. So, mo ni ang mga grado no, kinder 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okay? Naataynan, but pasabot wala. 1, 2, 3, 4, 5. Unsa may but pasabot aning mga numero? Mao ni ang pila ka buok bata nga pila ka buok bata nimo nga naa sa kinder, naa sa grade 1, grade 2, grade 3 ug sa sumusunod pa. Okay? So ibutang ta na kay 5 ka bata, na kay usa sa grade 1, na kay usa sa grade 3, na kay usa sa grade 5, na kay usa sa grade 7, na nasa kay usa sa grade 9. So wani usa, duha, tulo, upat, 5 ka anak. Okay? Nga naa sa lain-lain grado. Example lang kana. Apan kung usa ra ka buk inyong anak, ang inyong itunong aning 1
usa ra ka buok kanirang sa grade 1. Unsaon din ning uban? So inyong buhaton, inyong i-click ang none para sa ubang mga grado. So kung sa kinder wala ka, none. Kung sa grade 2 wala ka, none. Grade 3, none. Grade 4, none. Grade 5, none. Hantod sa sunod pa na, no? Hantod mahurot nimo hangtod sa 12. Okay? So kani siya bot pasabot usa ra ka buok imuhang bata nga nag-eskwela. Kani siya ang grade 1. Okay? Hinaot unta nga nasabtan ni diring dapita ha. No? Sunod, iswag na ta diri. D3. Who among the household members can provide instructional support to the child's distance learning? Choose all that applies. Okay. Ang put pasabot ani, ang gipangutana dinhi, kinsa kuno sa membro sa pamilya ang makatabang sa pagtudlo or sa pag-study sa bata sa palay. No? Kay sama sa kung diingon, kaning distance learning, gamayng oras sa eskwelahan o posibleng wala joy oras, depende ra gyud is arrangement, no? O mas daghang oras sa balay ang pagkat-on sa bata. Muna nga importante kayong may baw-an nato, kinsa ninyo diha sa panimalay ang maka lingkod og tupad og tabang sa paggiya o pag-agak sa pagkat-on sa bata. No? Kay kami mga maestra sa aning arrangement naapod mi diri nagsige pod og giya ninyong mga ginikanan. Unsay dapat itudlo, unsay dapat ipaluap og tudlo, no? Mao na siya. So kinsa di ay sa inyong panimalay? Ang unang pangutana, ang parent kuno o ang guardian. Of course, expected gini nga ang ginikanan gyud ang unang mo agak, no? So check na nato. Okay. Sunod, kung naaba kuno yung mga igsuon imong mga imuhang bata, no? Basig day mga kuya inyong bata nga ning graduate na good, wala na sa grade 12, na nasa kolehiyo baron or nanarbaho na baron, ana ba? So, kung naa gani ato na i-click, so usa na siya sa mutabang. Sunod, kung naa ba kaha ang grandparents, mayon ta grandparents, lolo ug lula. No? Naa ba ang lolo ug lula? Kung naa gani diha nga makatabang ato i-click. Sunod, extended members of the family. Kung mayon tag extended members, mauna ang mga tiyo, tiya, agaw, no? Naa ba diha nagpuyo kauban ninyo, no? So kung naa gani nya moy pod makatabang sa inyong bata, ala sige i-click. Sunod ang others. Unsa man ning others? Nabaron moy gi-hire, no? Nabaron moy gi-hire nga tutor or mismo ba kaha ang yaya sa bata mo na imong giya niya, no? Kung naa man gani yaya ang bata, so kung naa gani ni click na apil. Apan kung wala gani gyoy makatabang sa panipalay, which I doubt it if wala pod, no? So ato na i-click ang nan nga, di na nato i-click ang uban kung wala gyud. Unya ang kinatapusan, able to do independent learning. Kani siya kung nagrasyahan jud ka og bata nga maayo kayo nga motrabaho ra siya sa iyang kaugalingon, adili na kailangan nga giyahan pa sa ginikanan o kinsa pa na. So, pero bihira ra kay ning ani nga kaso. So, mo ko ni able to do independent learning. Okay, so ang ato lang ipili ani kay mapili lang ko aning parents and guardians or elder siblings. Kana lang. No? Sige, so depende ra gid siya mga igala ko. Asa ani ang mo aplikar kanimo. Sunod, D4. What are the devices available at home that the learner can use for learning? Check all that applies. Okay. Ang pangutana kuno diri, unsa kuno yung mga gadget or mga appliances ninyo sa balay nga pwede kahang magamit nato sa pagkat-on sa bata. Okay? Naabak kuno mo'y cable TV, ha?
TV nga naay cable kanang naay signal, naay sky cable kana kung naamoy nga ana i-click na. Kung naapod mo yung TV nga walay cable, i-click ko na. Kung naamoy basic cellphone, unsa may but pasabot sa basic cellphone, mo ni siya ang kanang cellphone nga naay keypad nang tuplok-tuplokon pa nimo ang imong cellphone mo naay basic cellphone. Sunod, smartphone. Unsa man ang smartphone mo nang mga Oppo, mga Vivo, mga Apple, no? Nang mga Android phone, mga MyPhone. Mo na siya ang smartphone. Or in other words, kanang mga touch screen na cellphone. Okay? Sunod, kaning tablet, no? Lapad na siya katong wala pa masayod unsay dagway sa tablet. Mura niya po na siyang cellphone pero lapad lang siya, mura siya og kanang notebook kadak-ah. No? Kung naamo ana, ala sige, i-appeal na. Kung naamoy radio sa balay, sige, i-click nag appeal. Kung naamoy desktop computer, unsa man ang desktop computer, kanang ato makitaan sa internetan. Nay monitor, nang TV nga gamay, nga na CPU, no, para moandar ang computer, mo na siya kanang imong makita sa internet shop or internetan. So kung naamoy ing ana sa balay, hala sige, appeal na click. Okay? Nga laptop, kung naamoy laptop sa balay, appeal na click. Sunod, kung wala gani gyud mo bisag usa ani nga mga appliances or gadget, i-click ninyo ang none. Kuman ayo na i-appeal. Kung wala mo may sabot anang none, wala. Okay? Or kung naa gani mo'y gadget na wala gibutang diri, mo click mo sa others. Okay? So in my case, akong i-apply cable TV, smartphone, laptop. Sige, kanila may mo apply na ako. So mura na ako ang i-click. So again, tan-awon gyapon ni nato mga higala kung asa ra gyud ani ang mo-aplikar nato. Okay? Sunod, D5. Do you have a way to connect to the internet? So ang pangutana ko no ani, naa ba kuno kay pamaagi nga para ka makakonektar sa internet? Okay? So yes or no ra ni siya, pero na diri instruction sa kilid. Kung yes kuno imong tubag, mo padayon ka og tubag aning D6. Okay? Apan kung no ang imong tubag, ang imong itubag sa D6 kay none, unya mo padayon ka sa D7. Okay, mao ka na. Balik ko na ko ha. Ang sa D5 nga pangutana, kung naa ba kuno kay internet sa balay. Kung yes imong tubag, okay, mo padayon ka og answer or tubag aning D6 nga pangutana. Apan kung ang imong tubag no, imong ibutang sa D6 kay none, unya mo padayon kag tubag sa D7. Okay? Klaro na to ha, ako na tong gikaduha pagbalik. So if ako lang ning i-apply sa ako naman ko internet, so mo click og yes. D6. Do you have internet connection? Choose all that applies. So, muna siya, naba ko no ko'y internet connection. So, since ni-click man ko og yes dire, padayon ko answer. So, naba ko no ko'y mobile data. Anang data sa tong cellphone ba, magpa-load ta para maka-internet ta. Muna siya. Kung nataan na, sige, i-click na ninyo. Unya, kung naapod mo sa balay, internet yun ka lang sa PLDT, sa Globe, no, sa Sky, kung sa panadiha nga mga internet provider, kung naamoy ing ana, i-click na. No? Kana bang magbayad ka binuwan ba? Yeah, connect lang ka sa internet perme. Mo na siya. Sunod, ang other application or ang other option diri, the places outside the home with internet connection. Okay? Naa ba kunoy mga panimalay sa gawas or mga dugol nga maadtuan nimo sa gawas, nga pwede kang makisabay sa internet nila na barong kay duol barong kag usa ka library nga na internet.
kang mo sabay sa ilang internet na ang barangay baron nato na baron sila libreng internet, no? Dool baron ka sa barangay hall nga makakuha ra ka sa internet niya, or sa atong municipal hall dool ra ba kunuhay ka diha na bay internet diha makakuha ba ka, or imong silingan kung buotan ra ba ang imong silingan nga pasabayon ra sad ka sa internet sa ilaha, no? Or kung duol ra ba nimo ang imuhang kaliwat, no, mga relatives nimo nga naa ba kay internet, so mo ni siya ang ikatulog. Katapusan nan, so kung nan gani dili nimo apply ang tulog. Okay, so kani ako ni apply sa akong katulingon, no? So ako na makoy mobile data, pwede ko mobile data, pwede ko broadband internet. Okay, sunod D7. What distance learning modalities do you prefer for your child? Choose all that applies. Okay. Kani nasayo jud ko aning ding dapita gyud na kanang daghan gyud kayo ninyong mga ginikanan ang nagsigig pangutana sa inyong kaugalingon, sa inyong mga higala nga usa kay pamaagi ani no sugod sa klase nga napamay COVID-19. Okay, morning tubag. Kamo moy among pamuton, no? Unsa inyong gusto nga tan-aw ninyo gusto nga pamaagi nga makuha gyapon ang attention sa inyong bata nga makat-on gyapon siya, no? Okay, of course kamo isip nga ginikanan kamo ra man sad gyud moy nasayod og unsa joy safety para ninyo para sa bata. So daghan ta og option diri mga higala, no? Ang pinakauna nga option mo ni ang inyong pirming makit-an sa mga balita, no? Mo ni ang online learning. Okay? Bot pasabot ani, magpirmi mi ani mag-video call sa imong bata nga imbis unta nga magklase mi sulod sa classroom nga maginatubangay ming duha, ang among klase among ibalhin sa video call, no? So, muna siya ang online learning. Sunod, television. So, pwede mag-televise, no, og mga teaching modules, mga set of lessons na pwedeng matanaw sa inyong bata agis television. Moto kaganiha gipangutana mo unsay mga appliances or device nga naa sa inyong panimalay, no? Sunod, nabaka mo'y radyo. Kay pwede ra na ipagawa sa radyo o unsay mga learning modules or mga lessons, no, nga pwedeng makat-on sa inyong bata. Naapo ning gitawag og modular learning. Unsa ning modular learning nga higala? Kaning modular learning tagaan namo og tun-anan ang inyong bata butang tagsud sa tulo ka adlaw or sud sa usa ka semana. Muhatag na mig tulun-anan sa inyong bata. Aside ana, muhatag sad mi og ansiranan, no? Tulun-anan o ansiranan. So, diri na musod ang akong giingon nga importante kayo na imugiya sa balay. Kay kamo diha sa balay, it's either ikaw isip ginikanan or igsuon baka niya, maghuwang baka niya o kinsa ba sa panimalay ang makatabang sa aning pamaagi, no? So, posible ani kung mag-modular learning ta, na ipamaagi ani nga depende ra gini sa arrangement na to, no? Na ipamaagi ani nga moadto baron ang imong bata kas-a sa usa ka semana sa eskwelahan. Akong ihatag niya ang tanang mga lessons, manghatag ko og gamay nga discussion lang para at least na siya idea o unsay katuno niya sa balay. Kuman ana ipadala ko na ninyo ang dapat katunon sa bata, no? Example ra na siya sa unsa kahay mahitabo kung mag-modular ta. Kung man ana tagalan baro nato usa ka semana, kung manasad sa usa ka semana inig sunod semana magkita na sad migbalik. Kay subayo na sad nako kung na-answer na batong balik usa ka semana nga kuta nga katunonon sa bata ninyo. Ana na siya mga higala. Mo na pamaagi sa modular learning, no? Kung sunod, mo ni siyang combination face-to-face with other modalities. So, more or less, diri ni siya mo apply si modular
So nabaroy gayon mo lagi na mo adto ba siya sa eskwelahan, inig-uli niya kung nabaron mo yung internet connection, yang dalhon ang yang dapat katuunon, hala sige magpadayon mig tudlo through video call, ana ba? So mo ni atong gitawag og flexible learning. Mag-agad mi ninyo unsa inyong gustong mahitabo nga pamaagi nga makatuon inyong bata. Kami na mo adjust, no? So mo ni siya ang options. So ako mo pili ko aning online learning, no? Para na-adjud ang distance learning. Nya, kabahin po dani mga higala kung in kaso man ganino ako po nag-ingon kay kami mismo wala pa sad ni further instructions. Kanira usa ang bahin sa enrollment ang amua. No? In kaso masad gani pod og paadtuon pod ang inyong bata sa eskwelahan karong Agosto, hinangat karong Agosto, ayaw mo kabalaka kay dili po niingon nga ang tanang estudyante sa Labangon Elementary School magdungan og punsisok dito sa usa ka adlaw. Dili po, i-schedule po na sila para dili magpuot dito ug maka-apply gyapon ta sa gitawag nga social distancing. No? Di na to daghanon ang mga bata nga motunga sa eskwelahan. No? So mao lang kana, at least na lang mo'y idea, no? Wala pa man gyud tay final o unsa pa joy final nga schedule. Morning nagpadagan ta aning survey karon para na to may bawa no unsa kay mas sakto o mas tindot na tong i-apply. Okay? So morning importante kayo ni nga masabtan gid ninyo. Morning naghimo ko aning video tutorial para masabtan gid ninyo nga isakto gid ninyo ang inyong pagtubag dire, no? Okay, so humanataan ng D7, no? Padayon to sa D8. D8. What are the challenges that may affect your child's learning process through distance education? Choose all that applies. Okay. So, ang akong gipili, di ba, kay online learning. Sige, atong subayon diri unsa kahay posibleng matubang atong problema. Okay, lack of available gadgets or equipment. Okay? Butang ta, ako isip gini ka na, nipili ko online learning. Pero ang problema, wala ko'y gadget. O, i-click na nimo. Sunod, insufficient load or data allowance. O, wala kay igong budget para ikagasto nga. Kada adlaw, magsigag palit og load. Para na internet nga maka-online learning imong bata. So, mo na i-click. Okay? Sunod, unstable mobile internet connection. So, muna, nipili kag online learning, nya, wa may klaro ang signal sa inyo ha. Magputol-putol mangyapon kung magklase ni sa video. So, inyo na i-click kung mo-applikar na ninyo. No? Sunod, existing health conditions. So, ibutang ta, nipili baron ka og combination face-to-face. So, meaning mo adto ang bata. Nya, naaday kondisyon inyong bata. But pasabot aning kondisyon dili COVID-19 ha. Nay kondisyon sama sa kanang dali baron siya mataptan og sakit na may bata nga na ubos og resistensya, no? Or simbako na baroy diabetes or nabaroy sakit sa kasing-kasing, no? Ningon ba yato ang World Health Organization nga kaning diabetes o kaning sakit sa kasing-kasing dali mataptan sa COVID-19. So, kani importante kining hinuklugan nato, no? Kay in kaso gani gyud og naadyoy ing ana nga problema inyong bata, at least ma-rekomendar na mo nga mangita taglaing option di ta mag face to face, no? Ana na siya. Sunod, difficulty in independent learning. Okay? But pasabot ani dili makakatun ang bata nga iya-iya lang. Unya ang problema pa gyud wala pa gyud makatabang sa bata sa balay. Kay posible puros trabaho baron ang mga ginikanan. Walay laing makagiya sa bata kay ang mama ug papa ra ang nas balay. Nig maadlawan lakaw pod kay tuwa nga trabaho. So kinsa may mugiya sa bata kana usana ka option dire difficulty kalisod sa pagkat-on sa bata. No?
Sunod kay conflict with other activities. O kani, but pasapot walay makatabang sa bata kay naapay nang limpyo sa balay, manglimpyo pa sa balay ang mama, butang tag ang papa ng trabaho, ang mama ray mabilin sa balay kauban sa bata. Apan ang mama mo pay pangluto, mo pay manglaba, mo pay manglimpyo sa balay. No? So i-click na ninyo kung usa ni sa mga concern ninyo. Sunod kay high electrical consumption. But pasabot gusto mo aplikar unta aning online learning apan na conscious pod mo kay basig dako na hinon mo magasto na hinon sa kuryente. No? Kay gasige lag computer ang bata kada adlaw. Okay? Sunod kay distraction. So, bali, kung ang bata kasigig online learning, basin kung tungod lagi kay way makabantay sa bata, muna matintal sa social media, mga Facebook, YouTube, sa pana. Imbis na noon nga maminaw og tarong sa online teaching, tuwa nito nag kuri-kuri sa laing website. So kana kung tan-aw ninyo usa na siya ka nga kani ang concern, sige i-click na ninyo. Or saba baron kayo niyo hang silingan. Maroy permi magsinagitay sa silingan. No, di man gini kalikayan na aman joy kaso nga usay nga ani pod. So i-click na ninyo kung mo-aplikar na ninyo. Okay? Kunya, kung napoy others nga wala naka-specify dire, i-click lang na po ninyo ang others. No? So kung mo-click tag others, ato ni i-unclick ang uban kay namang kay rason nga wala dire. Okay? So ako lang siguro, kanilang siguro akong pilion, unstable mobile or internet connection. Okay? So pwede ra gyud kay daghan inyong pilion diha. Depende gyapon ug unsay mo aplikar ninyo. Ha? Karon na nata sa katapusang parte na gyud sa atong tubagonon ani nga pahina. Grabe na siya I need to drink water. Pero sige lang, ako lang yung tiwason. Gamay na lang ni. So, privacy notice agreement. Okay? Ako lang sang basahon sa in English, human akong isalin sa Binisaya. Okay? I hereby certify that the information given above are true and correct. To the best of my knowledge, and I allow the Department of Education to use my child's details to create and or update his or her learner profile in the learner information system. The information herein shall be treated as a confidential in compliance with the Data Privacy Act of 2012. Okay? Masa may but pasabot ani. But pasabot ani, ikaw miangkon ka nga sakto ang tanang imong butang nga mga impormasyon diha sa tanan imong makaya, no? Sa pinaka best or pinaka maayo nimong makaya imong gibutang tanan nga kinahanglan nga impormasyon diha. Okay? Og ning tugot kuno ka nga ang DepEd mo gamit sa mga detalye sa imong bata sama atong LRN, atong kanang birth certificate nga code kato ba mga impormasyon, pangalan sa bata, birthday sa bata, mo na ibot pasabot niya sa detalye or details, no, para kuno makamugna or makapa-enroll sa bata sa gitawag na to og learner information system para musud sa sistema sa DepEd ang pangan ug marehistro ang inyong bata sa DepEd. Okay? Mo kuno na ang inyong gitugot sa DepEd. Human, nagpasalig pod kuno ang DepEd nga kaning tanan i-confidential. May utang confidential kita or kami ug ikaw isip ginikanan mao ra gyud nasayod aning impormasyon. Dili na mo ibulwag og lain. No? Dili na mo ibunyag sa lain ang impormasyon sa inyong bata sa pagprotektar o sibo pod aning Data Privacy Act 2012. Okay? So kung nasayra na niya nato nga agreement, mo click tag yes. So kung mahuman na tag-answer aning maong pahina, mo naman gini ang katapusan nga pahina, ato na dayon ni i-click ang submit. Apan
Di man ko mo enroll sa akong kagalingon. So di ko mo click ani, no? Example raman ning atua. So once mo click mo aning submit mga higala, naay sunod nga application mo gawas nga enroll na ang inyong bata sa Labangon Elementary School. Okay? So hinaot unta nga nasabtan ninyo tanang mga ginikanan, no? Ang mga ginikanan nga nananaw karon, mga kahigalaan ako nga mga magtutudlo o uban pang mga posibleng estudyante, no, nga nananaw karon, hinaot unta nga nasabtan ninyo nga ako ang pag-eksplikar one by one, no, punto por punto sa tanan natong dapat tubagon sa maong online enrollment. Unya o kung galing sa kani akong diskusyon, in kaso ganig napatay na libgan, no, na wala kayo nasabtan, no, na ayaw mo kaikog diri sa ubos sa comment box sa akong YouTube, no, palihog lang i-komentaryo lang diha, no, nga teacher naglibog ko diring dapita sa ana, no, kay mutubag ra ko sa inyong mga komentaryo. O kung galing naamoy contact nako sa ako ang Facebook, pwede ra gyud kay mo nako ati mano, no, pwede ra gyud mo chat nako direkta sa Facebook kung naamoy makakita mo pamaagi nga makakonektar nako sa Facebook. Pero ayo kabalaka, ako pod naamon po ko'y Facebook page, no, para sa pagtabang lagi aning mga video tutorial. So actually ako ang butang ang link nara sa ubos, palihog lang kog tan-aw, no, naa sa ubos ani nga video, na ako'y gi-insert diha nga link sa ako ang Facebook page. Palihog lang ko og like, follow og share kay para permanente mong ma-update, no, sa uban pang mga virtual or video tutorial sama ani, no, daghan pa pong mga ginikanan ang magyahan pa pod sa maong tutorial. Okay, so daghang pamaagi, no, nga pwede gid mong makakomunikar nako in kaso og naamoy gikalibgan sa ako ang video tutorial. And apart from that, palihog ayaw kalimot i-click ang subscribe button, kuha na siya nasa ubos, palihog ko click ana kay para kada kung muabli mo og YouTube, pirmi mong ma-updatean kung na ako'y bagong gi-upload nga video tutorial. Okay? So, daghang salamat sa inyong oras, sa inyong pagpaminaw sa akong video tutorial. Always keep safe aning pandemya, and hope to see you soon on August 2020. So once again, God bless everyone. Thank you and good night. Bye-bye.